ka. Ay, hindi na ka ha. Nakabuhi. Iyong lang, kalma. Nanay sakit, Ricky? Iya pag mata ha? Nana? Nanay sakit? Murag mo kurinti? Lupa? Okay. Kalma lang, kalma. Nanay? Wala. Kasanay mong ulo para makatulog ka na. Di, kasay, paglabay. Ay, binabalik ko.
Pagdalay mo ulo. Pagdaga. Ano ako? Sige, sige. Sige. Pagdaga. Drop mo. Sige. Pagdaga mo ito sa mga ano. Orasyon ng butang. Sige. Sige. Pagdaga ka na ako. Sige. Ang ulo. Uganin mo. Para mo maganda yung isa-isa mo. Nauna. Sige. Sige. Labay. Labay, labay. Sige. Satu. Ito. Sige. Opera. Saan mo? Sa ulo, balik ka. Balik ka. Sige. Sige. Satu. Nawagi mo sa nawag. Sige. Sige. Wala na. Sige. Ano ka mo? Ano mo din yun? Sige, alipag mata ha? Sige, sige. Wala. Sige. Ito mo baan ka, paminanin mo. Sige. Satu. Ribu. Sige. Otra. Lukas tandang. Ulo. Sige. Sige. Salit sa tor. Aripo. Birit. Opera. Lukas. Salvan. Satu. Ribu. Birit. Opera. Lukas. Salvan. Satu. Ribu. Birit. Opera. Lukas. Salvan. May sakit? Wala? Wala? Gani doon eh. Gani. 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 Okay. Ito ka lang ang umulo. Yan lang. Kaya mga kuwan mo lang. Ano lang. Okay. Diyan ay magkalinaw. Yan. Ipag mata. Ha? Sakit? Kasunod mo? Kaya? Ganito sa tuwang ganito. Suot ha? Satu, ribu, tiga, empat, salbang. Satu, ribu, tiga, empat, salbang. Satu, ribu, opera, lukas salbang. Orang itu lukas salbang. Bisa ka? Parang yung mga nag-isip ito lang. Ha? Bisa ka? Pagpili ko kahit ito ba? Salubong ka ka? Bisa ka? Bisa ka? Bisa ka? Satu, ribu, opera, lukas salbang. Bisa ka? Ha? Bisa ka? Ha? Bisa ka? Ha? Babae ka? Ha? Babae ka ba? Satu, ribu, opera, lukas, salbang. Ha? Ha? Napay sakit lagi? Wala naman. Wala na? Uwi ka na niya. Saan na yung gaminaw? Saan naman? Sigaan? Isa-isa ka lang.
Pagpagay mo kinatawo, pagpagay. Pagpagay mo kinatawo. Pagpagay mo kinatawo. Kana, hindi, kailangan ko pa niya. Hindi. Hindi. Pagka. Kana, kana, oh. Kana. Hawak mo tanong diyan, sakit. Butang. Hindi. Sako, alipo, init, opera, utas, salban. Ito, nagiging utas. Kata, wala na? Gana? Wala natin yung kumitas, hindi natin yung na. Kita. Ako kamay? Ito mata. Wala kami ako nunguha ka. Pagpagabalik yung ulo. Ulo niyo mo pagpagab. Sator. Sunod sa ako. Sator! Ricky sunod. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Lucas. Salvame. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Lucas. Salvame. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Lucas. Salvame. Amen. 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 Kaya pag Ricky. Sunod niyo. Kumuha. Okay. Sana ako naman, tuka sa balay ninyo. Sa imong higdaan ka ron. Sana ako naman, tuka sa balay. Piyo nga. Sana ako naman, tuka sa balay ninyo. Tuka ka na? Sana ako naman, tuka sa balay ninyo. Sa imong katulganan. Kita ni mo? Imong Julian? Apa ko dati? Ya mo uli lang yung kapero. Di, kanina sa karon ba? Sa una mo to sa balay niya mo sa tulgan. Di. Karon? Oh. Sa una mo lang mo ka. Ano. Sa una karon lagi kay lagi butang sa imong higdaan karon ma. Kayo ka. Sige. Sa una mo to ka. Sa una mo to ka rin sa imong balay. Sa una lang. Huwag ka na? Kita na mo imong balay? Sama na. Okay. Sa una mo to ka sa balay mo. Sige. Huwag ka na? Kita na mo imong balay diha. Sa imong una. Ayag dulom. Nangay mga murag patay sindi wala. Daga? Ang pasak. Sige. Ginagawas mo tanan. Gawas mo sa akin kinabuhi. Tingnan. Sige. Gawas. Gawas. Sige. Sige. Kala mga patay sindi murag mga may nang mananap mo. Sige ka. Kaya. Sige. Dagan sila? Sige. Pagyan ko pausa. Gamitan ko sa akong kamot. Sige. Ginagawas mo sa akong kinabuhi. Gawas mo. Sige. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Lucas. Salvan. Apa? Wala na? Sige. Sarang po kami. Sarado na? Isa. Sarado? Sunod, aman. Salamat. Sa pag-ayaw ni mo kanal ko. Pag-himo ni mo, instrumento. Para makapawa sa dautan, spirito. Magyatod sa gablo. Kaya kung di ko salamatan, sinabi ni sa Kristo, yung bugtong na sa Jesus. Amen.